Salamat, Tisda! Salamat, Tisda. You. Abren, nah, buwan na. Uy. Tama. Abren, buwan na. Nah, buwan na ba? Buwan na. Nah. Uy. Paga. Asa ko? Tawa nun. Eto dra. Balik ka. Tarong ba? Lagi. Balik din ka. Paabot ko. Balik din. Ya, awa. Paabot ko ah. Dito yun, no? Basta paabot ko. Bye. Bayar lah. Yo. May idol. Idol. Mana dol? Mana ka dol? Ang ga. Ngita deh, madlo ngit. Di ko nag lights off. Mana dol? Ang ga. Umanta? Makjan deh. Magjan? To guys, di papukaw ang buang. Nah, tuh dah. Itu lo. Di lagi mapukaw. Ako ngingat to ya. Ya. Di na siya. Bukas mong kauban gitu. Banjo. Hey guys, maing hapon. Another day, another life. Sa mana? Another blessing sa itong tantanan. Ha? Kung tanam kas ko ganiha, di ba? Nga asat ha? Kani siya. Unsa may kadang-kadang sud sa sobre. Kwarta. Oh, nya pas ko maron. Unsa sud ani? Kwarta. Tumpak ka dyan. Tinamaan mo. Karan guys, Dili kay naman no. pabangon di raya no. Magkuha mi sa mga pinaskuhan gikan sa Tisda, basa dul. Getis. Basa ka ba? Iba basa di. Di. Okay na. Good chiki. Oh gani. Ayo mapilo. Dali bang pong. Hayay. So, magkuha mi sa mga pinaskuhan na to guys no. So ato na ipa cash. Bunga ka magisira. Ni ko ano no ni training ko gikan og Tisda to, naka-training ko og in situ no. Ano siya? Tay hilot massage wellness in situ sa Tisda no. Diya sa Santo Niño nga sana diyan training center, Santo Niño training center no. Diya ako naka-training. Ganahan mo pahilot guys, PM ko ninyo kay hiloton ta mo. Kana ano mo? Mau sige guys, mau lukot na dula. Mau siya guys, magpa-en. Ayo ba? Magpa-en cash mino nya. Nami og natay ganahan paliton ron. Adto mi. Basta kay uban ni minyo sa among lakaw ron ya. Adto na ta dito maglangay. Sa mo? Let's go. Let's go. Mode mag-crocs di. Magka-OA mga dol. Hindi mo ginana before. Sa una musugot ra mga dagwan, Spartan. Karon nga ni dako na ka di na ka musulo mga barto nga sinilas ha. Nag-arte ka ha. Ay mani dako. Ha? Ay mani dako. Awali ka ni dako. Nitubo lang edad ang height. Di na lang na istoryahon. Di na. Sorry for the inconvenience my idol. Sorry kay dala. Nagkuha ko sa mong ID. Goyo uy. Bagkora ka rin. Bago pa dai. Mga panahon nga gwapo pa ko dalo. Huwag tupi ba? Kau ba huwag tupi ha? Tupi ra ha? Lo. Oh, nagigil uy. Ay, lo. No Jollibee uy. Let's go! Sakay ra dali. Ari lang Roy. Ay, sorry buwa. Ara lang ba? Ari lang kay. Wait for me. Makahuwat mga ka. Di pre niya. Lakaw man. Lakaw. So na po. So na. Di sila mo ilis dol basagikan sa Tisda. Malas ang naon ni madali. Ha? Malas Guular ko eh. Guular ko. So may maayo ni guys. Wala day ka nang utana day. Wa. Dito nga kanu sa balik. Wala. Kawa sa kibaw daw. Uy. Balik ka na mga Asa man ta? oras. 3 naman ta. 3:30. 3 Di. o'clock Asa man ta? in the afternoon. Asa ta? Asa? Okay ba asa? Ha? Ano ta? Asa yun yun? Ano ta? Asa? Na tadaan na sa imong ingon na. Sa Itong kan ba? Ilang Sheila, Inday Sheila. ay na sila. Ilang Inday Sheilas. Ano ta? Huwag ka ni. Taas ra. No. Huwag ka ni.
Kani. Kani. Sakto lang. Sakto lang. Takto ra ni. Sakto sa kuha. Mababae na yung buwang. Kanina lang oh. Promosa. Kanina promosa oh. Padoble. Nuble boy. Nubul? Doble man Ah, nuble. Oh, bitaw. Yang chiki dol. Pala ko dol. Sana meron na. Para lang ka. Ano yung dukano? Doble. Para lang ka. Malas. So agad. Mantika. Ana siya. Nga. Mubalik daw ko na to. Karong hapon. Pero wala pa sure. Kung kung saan oras mo balik. Nya. Unya. Oh, siya niya. Pero mubalik man ka to. Yung siya nga. Oh, mubalik pa. Pero nanirbe. Oh, di klaro gini. Oh, labi siguro daw. Ugma. Mga 9. Agma la. No? Okay ram kanimo. Ha? Noibe? Mas na ibi ugma. Klase ka. Wala. Ah, klasiko. Klasiko? Bot. Buang ka. Tuman. Ato daw mama. Buntag man. After na lang. Gigi. Mo ka sa ba? Ay wag. Pwede ka maligo bro. Hiway ra sulog. Ano na eh? Ara lang ay, diyan na sino. Ara. Ay, Ayo. lagi. Ha? Ay lang. Okay. Ugma kita to ugma. Eh. Dol. Ma dol. Tara buang. Ha? Let's go. Let's go. Ano na? Atong naong bahasa man dita kitang kuan lawas mo na. Guba lagi si Mina gid. Si Mina. Tana dol. Ari paabot ka sala. Dah. Puhay, wala mo magibalik mo sa Nina lagi. Sawa kay? Uda. Para Oh, fresh. ikaw na. Awe, ikaw lang. Ikaw. Pagka na po na ron. Ate na biling chiki. Kabuang. Charo ba? Karon lang ko na isulti kay naabot naman ta. May abag na. Ayaw bak dol. Ayaw bak. Wala gi ba lagi. Wala ba lagi. Alaw na. Wala lang yapon guys. Sige na kita paabot na ni Mayo. Ha? Sige na kita paabot. Moram dagwana na jig paabot. Unsa di ka? Ano ba panglata? Maabot ka tarong taon ko. Puyay noktok re. Ba nga aldalo? Ha? Lagi arat at bang ron. Kana na ginana ba? Ay gatay. Ano man na? Ah, Kung sa design na nila day. Bayana man na ano man no? Ano? Ano mo no? Imo mo sa kamot isod. Ano gana? Ang sa may pasabot. Laputo. Bobo. Para sa imo tong crush. Di mo nga. Kaluot tinatay. Sige, thank you. Idol. Sulba na yung problema. Nakorta na gid. Asam ta? Sa tayo porma? Lapit na. Ha? Oh, tingko mo, tingko lang. Salamat, sir. La. Ha? Welcome to my guys. Salamat kayo sa next. Salamat kasi mo libre. Nakita niyo sa mga idol na maestro, no? So, salamat, men. Save mo budget. Siya na yung balas. Siya na yung balas. Okay na. Hindi ka balas mo, dala. Salamat, salamat. 100,000. Mati. Parang chocolate. Kana na Ka na lang, eh. Ato card. Kalma naman kay mundo hali. Wala mo tingog lagi. Tugnaw. Dai ka nang naigat. Tugnaw, eh. Mura mo mugnay gat nga. Bawang tagsuta rin. Tugnaw kayo. Kamo. Mura mo mugnay gat nga noy. Samot. Ma. Ah. Ina, salamat isda. Sa usa din Ina, salamat isda ba? Salamat isda nang hatag na ni. Alamas mo sa katungguan eh. Anak ka na ka? Nay mo na sobra. Oh, 50 piso. Wala. Man na pretty. Ato kay ba ma? 1 2 3 go. Salamat isda. 1 2 3 go. Salamat isda. Para papa. Salamat sugad. Tambal ko sa mga langasan. Ugma ulit yung exam day mo ning. Ah, makagawa ka bakit mo dol? Wala. Wala ito lang kaman kaon mga bata to. Wala. Bye sir. Na. Dinako. Dinako eh.
Wala ko na. Kuang ko muna. Oo na. Ay, Kakao. hindi. No, hindi pa man. Ikaw sir, kaya sir. Kaya na matabunan na ba? Ano pa dagang riser oh? Riser. Di na lagi na masudo eh. Ano tadi? Ini Sunday, Wednesday ba? Wednesday ba? Nato to islay. Panganya. Wednesday, Monday. Kailangan paliton sa usang adlaw. No? Mo Monday ah. Monday mo paliton. Sakto po gado. May gamay pa ka. Na igaw na dako na ni. Ipadako na ni. That's all for this vlog guys. Salamat guys sa pagtanaw no. Ya. Salamat isda sa inyong hanggon, pinaskuhan. Salamat sugar. O sa mga ay gusto mga tagpag pinaskuhan no. PM lang mas kuha. Kaya ako yung pinaskuhan. Dawat ako bisag unsa. Labi na iPhone XR. That's all for this vlog guys. Kita-kita nyag balik sunod. Susunod di kayon, Bianay TV, Anay out. See you!